Hi guys, welcome back sa among podcast, YouTube channel, mga naminaw sa Spotify. Maayong adlaw, nami karon balik sa among office. And before mag-lunch, mag-record sa mi kay medyo busy ang mga tao. Then sorry kung karon ra nakabalik ang mga episode kay siyempre fresh from Zamboanga City, no? Nga mga 15 hours lang. Buenas tardes. Buenos días, es morning. Sí. Muchas gracias. Muchas gracias. Para sa ito na ibawaan. Muy bien. -1 mi karon kay napa sa Cebu City si Attorney Drew, so medyo walay bright sa grupo karon. Mga jugoern sa mga nakaroon. So, kaaba na to si wailain guwapa, sexy, puti, hamisog pamanit, pandato. Uy, baba. Gwapog ngipon, taas og pilo. Di kailangan mag-makeup. Wala na tanan, wala lagi love life. Mo ra gibikilan niya. Wailain si Sam. Halo. May muna kaningin. Bas talaga. Siyempre kaaba na to si Juanito sa Juan Photo. ay. And mo ni dol naman paniod to, so Tuloy kay lumpia lagi. na lumpia. Dili ako lang nagiing kong ayaw po sa because nalay briefest to kwan lang ani kanang storya. Kani nga lumpia, in fairness lami, crispy. Tagi nasuroy ni siya diri sa City Hall. Now, here's the catch. Ang tigbuhat ani usa sa mga original nga mamuhatay sa katong Yes Kitchenette. Tama ba ko? Kanang atbang sa Usa sa mga ilado. pharmacy. O katong pinakailado nga pansitan sa Cagayan de Oro. Nga, Yes. pero nagsala na, no? Nagsara na. nagsara. Ang Yes Kitchenette. Pinakaraan na siya. Karaan na siya. Siya na karon usa sa mga nagtigluto diya. Lami gyud ni siya barato. So muna yung original nga Mo ni iyang recipe. recipe sa kan. Hmm? Lami. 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 Hindi ka It's tulad. try it. It's a vegetable lumpia. Bitaw lami kayo. Lami kayo. Actually. Bitaw ko nga yung number kay dito kaya yung mga birthday pa party. Sige na ta mo order. Kaya nakatabang pa ta sa iya. Diba madunggan ninyo? Dahil yung kote pag vegetable ako, di ba ko gakaw vegetable kaya. Lami, diba? Bitaw. Lami iyang lasa. Di porke nga libre ni siya, pero di ni yummy. Muna balato po siya, di mo siya nga nagkan pork, mga gulay naman siya. Gulay naman tanan, wala may sagol. Yeah. Di na So, mo paano? Di ko gakaw carrots pero di na ko ba feel ang carrots Oh, Ano siya? ikaw, ano nga mukha? Nakahurot na kog duha. Langan kay mong duha. Sa, Nakahurot ko duha ana. Nababilo ko sa Yes, basta nana siya makapalit ko in together. so, lami, sige kung nauna ka nang mangyanap ito na nagsuri-suri mga sudan. Muna itong kuha na number. Kaya kung kaso natin mga pakaon, Correct. mag-order ka sa kaplatter para nila ma-appreciate na nila. Correct. Mas barato pa na. Mm. Diba? Ito ngalan niya ito? Sarap. Ito ngalan niya ba ngalan? Kalimutan ko siyang name. Kalimutan ko siyang name niya to, no? Mr. Yi. Tawagan na ito siyang Mr. Mr. Yi. Mr. Yi Lumpia. Okay. Now, gusto na ko simple lang atong topic kaya wala may bright sa toron. Eh, Ay kabala ka sa muli kay sa mga topic nga permintigin mo balik sa ex ni Sam. mamalihog ko. So wala gyud mo chance. Uy, ginoo ko. What if kung mag-picture siya sa iyaha, iyang i-PM sa mo at amin siya nga, remember this? May ko lang po I miss you. Gimingaw ka, ne? Feeling ako kay marupok si Sam. Ikaw, Oo. feeling mo. Feeling ako marupok ka. Wait, no. Feeling ako pa dili ka, pero kung manuktok siya, pag abrin mo, nakabrief na lang siya. I know. May mga, ikaw ang No. Hindi diretso. Shas! Sala na. Wala na. What if, ay na siya na, mag-cheat na siya lang. Gusto siya mag-cheat, mabalik siya sa imo, ana. Eh, dili na. Di ako, minsan bang manimalusta, ana. Ay, di siya. May man siya nga, manimalusta.
Kadlok. Kausa lang yun na panimalos. Wala na yan. Kausa Wala na. sa isa ka bulan. Kausa sa isa ka bulan. Okay, ani lang. Akong topic, ani lang. So, wala. Kamo, ikaw pa kay anak. Ikaw na kay anak, pero bata pa. Akong anak, siyempre teenager na. Pag teenager na di ang mga crushes. Di. Tapos, usa sa days ako na po na-realize, which is ako po na-experience katong napo ko silang age, is that feeling nga walay makagusto nimo kay feeling nimo pangit ka. So now, the question is, kanilang, for the next, kanilang nga episode, kaya ko mo siya kung kabahan, ako, dili issue sa ako, I don't know sa ilang mami, wala ko issue nga na sila crush. Miski si Ella, wala ko issue, sa grade 5 pa siya, nasa crush. Dili na ko anang, dili na mag-crush, bata, dili ko yana. I'm a modern dad. What I want is, musabay ko sila, kung ako lang ipabuto, hindi ko ganahan, pero kailangan ako sila sabayan. Because, para di sila magsikreto. Yes. Kaysa pas na ako ng mga kaila, mga friends, or ako mga batch sa una nga nagsikreto na noon, nagtago-tago na noon na relasyon, ang resulta, di na noon mayo. So that's why I want nga, open ko, tell me, kising yung crush. Kaya nga akong plano, gyud ato lang ni, ato raman ni, kita raman tulo, ako yung plano, gyud nga ila-ilahong yun ako, kinsa ning mga tawhana, kinsa ning ilang crush. Labi na kang ila, babae. Correct. Kinsa ning laki, kinsa yung nakagusto niya. Para kabalo ko, kinsa ko ipalutaw sa suba. Kana. Ginahan ka. Ipag-good job mo daw. Kanang, mayo kinaka diri. Okay. Dan pagawa na sa gate, blue yung polo shirt, Kana. brown yung pants, hinlo ang trabaho, palihog lang. Naon ba? Pero, but kidding aside, so, siyempre, akong mga laki na yung mga crush, supportive ko, ba? Pero nasa ko'y, pa na ako na-realize lang, yun ko ba nga, what if, di lang po ko magsaba nga medyo mabasa na ko ilang messenger. Parang mo siya yung daddy, IT ang daddy. So, medyo gyapon, medyo kakubi-kubi ma. What if mabasa po na ako nga, ignon siya siyang crush, which na-experience na ako sa una. What if yun siya nga, di ko ganan sa imo kay pangit ka. Tambok ka pa. Because ako, arang-arang ranong kay messenger ko, yung kaso manggaling ignon ka, at least di kayo mahalata. Sa una ba, mag-love letter ba ta? For example, kung makagusto ko sa imo, Sam, there's no other way para magpa-express ko sa akong feelings. Sulat na gid. Ako ginipagi sa sulat, kaya wala may messenger sa una. Sa una bay, pag naghatag ko sa akong crush bay, gipana, kilig imong feeling, gihatag naman rin ng middleman. May muhatag, wala nagibasa, gitanaw, pag gisinggitan, pagka-potot, pangit. Stop sa ang recording. Pero tinod to. Nga medyo wala. So, nitatak na din sa akong high school life na tungkol siguro ni kaya akong mama, di cover ng mga mahalon na sapatos, mga yana ba, so di takabalog cologne. So, pangit ang pagkatao. Which is mo lagi karon. So, sa akong anak bay, kung madunggan, kung makita ko na nga, what if announce, may galing, in fairness po sa silang paglilis sa messenger, nikiyat sa ng bae. Medyo okay sa siya, Immune sa siya. Kaya mo action magtipas akong anak, minman nga, may pamuan ako na para mabay ni mo. Huy! Taro ka na inyong abay-abay ninyo. Saan na nga moves? Sa'yo mo nagikan. Ako ginatulo siya nga moves na, ay kay palata nga, nanguyab yun ka. More actions lang. Kunwari, naka 7-Eleven. I-PM lang mo kunwari, ay gusto kang kuhan, Toblerone. Namo kay Toblerone, basig ayun na yung kuhan ritso na. Correct. Kay para palitan, mga lugar na mo, may nga na, medyo mo kilig mo sa nang bay. So, ako barag, okay ra ka di mo ma-feel ang na-feel sa imong kuhan. So, that's why, sa ilang edad na ana, kamo, ako na mag-isulti karon nga mura nga na, magkita ko na feeling nga di kita kaya. Kulot pa kita kong buhok. Sa una pa yun, uso ang mga Patrick Di Guzman na mga buhok, nga mga, kanang mga pinaani nga buksan, tapos pinatunga-tunga. Gitry yun na ako na, gitawa mong gikog medusa o blonggata. Kay tunga nga kulot nga. Butterfly, di ba? Di na ako makakuan ba eh. Di na ako ma-achieve. So, yun, bulag, isplag yung ka sa picture. Yabu. Di ba?
ikaw ba, let's go back by high school ka, would you say that you're good looking? Like, if 10 is the highest, where are you? Kanang imong pag-confident sa imong kaugalingon, high school ka. High school, kuan. 10 ang highest. Feeling, sa imong pamati sa imong kaugalingon that time, ha? Okay ra, mas yung magambugiro na kayo umar 8. 8. Oh, at least! At least. Di, bro, siya, I don't know lang ha. Oo. Para sa ko kung ako i-rate, nako sa mga, middle lang yun siguro. Middle Dili lang. sa kaingon nga mo, yung kasangkong ng pangit, di ko ba yun? Dili man pud grabe sa nakauyab ganito high school, di ba? Yun lang. Di ba? Ako, wamag yung ko kaya high school ko. Ako i-rate, ano lang, 5 ko, middle lang ko. Pero dako mga good factor ko. Ayun na ba, Uya? Okay, ramin po. Bilisag mi sa 7. Inani man good. Kan kay dako ang factor kay syempre ban major ba ako. Kuno kay Ay, yung taga-banda, Mao di ay kuno mo ko kay nakay hawiran man good. Tinod ka. Dako ang factor nga mos mailan Tinod ka, ka, lain tanaw sa mo nakay mag ikaw leader ka. Tinod ka. So siguro mo nang mutaw nako 8 pero It's like taga-banda or varsity. oh inana. No? Kanabang, Kana. tama ka sa una, kung lalaki ka, makauyab ka, kanang, sitaw ka ng mga, kanang, twirler, or kanang, sikat ka ba? Correct. So tama ka. So medyo na ka sa banda. Ako sa banda. Tama. Which is later mo ko na isulti na after this, kung feeling ni mo pangit ka, what should you do? Correct. So in fairness mo, itong medyo taga-banda ka, medyo makadugang sa... Makadugang siya nga. So syempre, nanon ko. Yeah, because also, pagbalin ako sa Corpus Christi when I was still in high school, lamang yung mga batignaw, makingi ko, gwapo pa sa kuha niyo, kaya ako'y dimples. Pero varsity man di eh. Sa diyang pagsulob sa basketball shorts, nagsandal og night. Karon. Pag-abot sa basketball court, bisa pagpangit na diya bugason, Lagi. nagi something power if you're a varsity player. Correct. Ikaw, Elvis. Ay, kabastusan. No. Sa pangalan pa lang daan, makawala na gidog self-esteem. Actually. Wait, you're ganyan ka naka-discover nga kuan ka? Since That elementary. you're Miss Universe. Elementary Since pa? elementary. So high school ka, girly na ka. Kanang ginakuan lang nako pero ay tagid kaayo. Tago pa, tago. Sa akong family rin ako siya gina-conceal. Okay. Oo, sa family rin ako siya gina-conceal kay akong papa hopeful siya nga makaapo siya sa kuha. Uy. Oo. Sayo na ako mga friendship nga mga girl laluan na. Anyways, On that time, at the age of 10, say mong pala na siya mong galingon, like, you're good looking. dili kayo. So highest ang 10, say feeling ni mo ato that Nako time. sa mga 6 siguro ana nga tayo. So at least dili pagyapon pangit. I know, wala yun ako i-consider even now. Kanang dagan kayo magbuyag sa ko, dili yun ako makonsider ako sa ako. Kaya wala pa naghatas ako bulak. Anyway, makonsider ako akong self-6. Pero I don't know, self-assessment lang man good. Mo galing. Pero sa high school ko nakauyab ko twice. Wala na. So Sinasabi ako ko yung sa'yo, pinakapangit din. Never ko nakauya by school ko. Hindi ay. Nakauya di ko pero like nga eskwelahan. Pero kana bang nagit sa same school Same gid ba? school. Tungod mo to kay silingan. Tapos lairang level gid sa kanang pambarangayan level. Hindi ay. O sa kanang pang-eskwelahan level. Ako high school, Oo, dili siya actually. okay, same school day. Same school Pero ka. nakauya Public ko ka high school, public ka Public, high school. public. Lahi na ang public yun. Sinasabi ko talaga sa iyo, Pons. Pangit ang private. Nakauyab ko pero tama sa lahi man to nga school. Pero sana sa ako yung own school and even katong nag-Corpus Christi na ko diriya. Wala gihapon bay. Nako yung mga crushes tapos eventually naggisultian ko nila nga crush ko nila. Wala na ilang crush ako. Wala na ba nang crush ka na mo sa una. Ano na sa una nga word? Sa una, barag feeling na ako, barag tungkol kaya di taka-afford. Nakatry po ko ano deodorant. crush ka sa una ito. Pero college na ko at nung Pero ka feeling ako, nagingon barag, eh. pero feeling ako, Ayaw pa barag nagingon. pa nakibutas sa nangingana nga linya. But anyway, so mo nang naitabo, tungod siguro sa kung, mo nang, karon ra ko na proud nga. Mo galing karon mo yun ko nga, nindot lagi kay karon no kay nanay mga artista nga mga kulot, no? They're unique ba? Afro, kulot nga design. Actually. They love themselves kung unsa ilang mga books. Sa unang panahon ba? Grabe ginabuli. Discrimination man. Burag si Jericho Rosales ra gyud ang medyo kulot-kulot sa unang panahon. Pero gwapo mong gid siya ba? Di bro, siya mo ba data ang dahilan po nga nung nadawat ang kulot nga kwan? Di Korean. In fairness ba? Actually, Korea. Buhok, get up, Get up.
nga dili na ingon nga kailangan branded. In fairness, the Koreans, Correct. K-pop, sila mo'y nagpauna ba nga wear whatever you want. Oversized polos, oversized pants, or layering sa inyong mga sina. Why pa ka na basta kay confident lang ka. Sugod ana, burag in fairness na ang mga compared sa mga batanong karon like sa to. Kaysa kwapong nabalaan cons, isa sila sa pinakadako nga distributor sa mga ukay-ukay diri sa tuwa. Oh. Kaysa una ukay-ukay, to be honest, dili man may ganan mangukay kung gikag Korea, gusto na mo US man yun. Kay branded man ang nasa tong mind. Pero karon tama ka. As in. Karon kung dagan na kayo, dili na ukay-ukay ang ilang taga mga thrifters na, mga thrifters. Pre-loved. Ana nang dating. So mo nang ubang karon ang mga batan, dili na sila maulong ang nangukay sila. Correct. They go to Kugon, they buy bisag unsa nga klase nga long sleeve polo basta kay whatever nga mura maka-design sa ila. And sa una, I would say ko nga pangit gigabay kay kulot pa kog buhok. Tapos dili makapalit akong mama sa akong mga gusto gyud na kanabang mo ni nga get upan akong gusto. Mo ni nga pants akong gusto, mo ni nga shoes wala bay. Karon ra ni nako na to be honest karon ra nako ni na-achieve nga ni nga 40 nako ug nanako yung mga anak na kanang I really want nyo siya kung gusto pahumot. Wala gyud sa una burag malipay lang ko na yung muhatag pero wa pa siya ko nagmahay. Pero wala sa ko nag-insist. Pero mo ginako sa una. So mo nang karon mo nang sometimes mo ingon bitaw ko sa akong mga anak nga magtan-aw ko sa ilabang nga naka Jansport ang bag. Ang pahumot bench, ang brief bench. Tapos laban ko lang. Lami kay mga sapatos. Mo gini pangarap ni daddy sa una nga mga attire. Na di ginako mugna-mugna. Tapos usahay di pa gini yung sulubon, mga leche. Karon kuan mo ana ba? So but anyway, so mo na karon. That's why in fairness to my kids, may sa ko nga in fairness sa galawan sa mga anak ron, dili na po sila ibuli tungod kay pangit sila or kon kay kaya man nila na naman sila makasinina naman sila sakto ug okay naman tanan. So at least okay ra. So now ang next is unsa na nimong buhaton? Dawat to kamatura nga dili gyud ikaw kay ako selos magyud ko to be honest sa mga tisoy gyud mga gwapo. Ano bang mga crush ng bayan? Kay sa una na kay crush. Tapos may siya, oh my God, crush ka na ako na tanan mga girls kasi naka-crush na kay ko sa ko. Sana all. Sana all. Crush. Ano ba? In fairness that time gyud, I don't know lang kung pangit ba ni nga kinaiyan na ako before or ako lang ba ni magselos gyud ko ba nga. Anong sikat magiging nila? Anong gwapo magiging sila? Anong kuan magiging dagan sa ikan? But, siyempre, magka-adult ka, naladayin kay mga ways nga, kay before, compared karon, kung 10 ang pinakagwapo sa sarili, nako karon sa 15. Ay! Sorry na tanan. Labay ko na cellphone karon, ka nag-record React karon. si Ma'am Lay. Yung mo ng asawa. Agoy. Di mo ko kasama. Naka-record pa ba kong cellphone? Ha? Nalobat naman ko ni. Okay, anyway, padayon lang diya. So, mo na karon, ang akong comment is different. Now, if ever na yung mangutana, manggod sa ko, just in case lang, kung na yung mga teenagers now that they feel they so fat or kuan. So, silang buhaton. Para makayon sila nga mumutas o kanilang sa gwapo mo rin nga na. No? So, unsay pwede nila buhaton. For example, daw ito kamaton, nga di kita mistiso. Ana. Kamaton ito nga medyo pislat yun itong ilong. Ana ba? So, unsay line way now, mo na naging karon na how will you define manggod kung unsa di ang kagwapo? I would say, una, if ever di yun madakay, di yun kagwapo. For example, kung high school pa mo, ang number 2 nga next ninyo, be sure lang mo nga hinlo mo. Kana. Barang mo ako next level. Super. Kinay dili gwapo, pero ano siya, kanang hinlo siya tanahon. Hygienic siya. Yes. Kanang sa layo pa lang, humut na kay siya. Yan. Kani. Kaya namin, nako'y classmate sa una, may yung gigubay nga, mas gwapo mong giguan niya kung Oo. nakidimples. Na, Tapos siyempre, O saan pa flex sa dimples? dimples. Tapos ang confidence na, dancer ko diri. Kada. Ako yung may musayaw. Pero kani siya, dili siya gwapo ba, pero my God, ka-afford siya og mga mahalon nga pahumot. Layo pa lang, humot. So na ako'y classmate sa namin siya, oh my God, kung di mo nagwapo siya, humot kayo siya doon. As in, ano ba?
So, pwede ka na nga next bay. It's either humot Pwede. ka or hinlo ka. Nagitao bay na ka ng... Nagaling ko kaulan sa kaila sa una nga mas puti ko tanaw medyo lagumon siya pero ang iyang pagkalagom kay kanang murag hamis nga sinaw. nga sinaw. Di ba na yung ana? Oo. Nga walay mga kuan-kuan. In fairness, kay third year ko nami classmate ko nga matay lagumon magini siya kanang sa iya na po siya nagka-crush. Ilan sila nga kuan siya do kanang buutan hinlo kay siya tanawon kanang fresh siya tanawon perminti. Walay daghay chichiburichi sa lawas. Hinlong uniform, hinlong media. So, so pwede ka na. So, if you're not, dili ka good looking, dito na to daugon muna sa hinlo, panamit, o humot ka. Kana kung medyo maka-afford ka o medyo mahalon nga, problema mo kung sa una sa ato, ang ato ma-afford sa nga kolon, sakay ka sa balay, pag sakay ni mo motorela, nawala na ang baho. So, baratuhon siya. Di ba na nga nga pa Mga class E. Class E, B, C, D. Ana. Kaya na sa Kisano sa una. Barato kayo sa Kisano, 150. Wow! Isog kayo. Okay, piniro ka ng burger napa. Oh, lovely. Pagkapot mo sa exit, nawala na. Nawala na siya. Kaya di ba na may aircon sa kanang Kisano sa kanang portahan? Pag agi ni mo dito, wala na sa ang baho. Kadugay mo rin sa kang maligo. So, ka. I think next would be sa talent or skills. Like I said, na yung mga babae galing usahay, they're not beautiful, pero naka-volleyball attire. Ay. Or na sila sa volleyball court. Or naka-athletic attire na, they look good. Di ba na yung nga na? Tabo ka? Na kay nga na nga. Kung noong lang, dili siya gwapa ba eh? Bay, sa ko di man ko na tisoy ka sa crush ng campus kayo. Pero sa ngalan man gud nga nako sa banda, ako ang band major. Dako siya nga factor gid kay masin man sa tanan, masin nakagihawiran lang nga, uy, ikaw ang president ana mo. Nako na siya. Produgang gid sa Pogi Points na. 1 million Pogi Points na. Balag dili kay tsuraan, dako gid na siya nga factor gid. Sa una gud kay di gyud ako maringan, di magi ko nominate as Prince Charming. Kalawa lagi kay feeling ba nga I deserve it. Pwede ko ani. Wala di ko niya butara. Bisag nominate lang. Nominate lang. Diba? Muse mo na Prince Charming. Wala gid sukad ba? Wala gid kikanigisi ko na lang gid mo pinaka-close gid lugar yung classmate. Dugay kay ko naka-realize ba nga pangit ko ba? Nang duwa mo gyud mag-nominate. Pero nagkagipon sa every enrollment. Sigo pa ko sa mama. Honors class ko ma. Karon pa ako na-realize, nga naman to mo honors class ko, nga di ko bright. Dugay kay ko nakagets. Pero tama ka, skills and talent. I'm sure you guys would agree, dagay pangit diha. Kasaylo ako sa mga varsity nga maigo lang ha. Naman po'y gwapo nga varsity. Kana nagyan mag-ingon nagyan ko, grabe nagyan ka Lord ba? Varsity pa, gwapo pa. Tapos bright pa yun, grabe nagyan ka Lord. Hatag na gito lamon. Grabe nagyan. Feeling lagi na ko na gamay o ko na. Murag na gid ang apan. Dauto na lang ba? Pero pinagdagan ko kay Loy, varsity. Pangit, dili gwapo. Pero pag abot sa basketball court, bro. Ay, lami man kaayo ang performance. They have the best. Sometimes gali ang varsity captain ball mo gini usay kalab team sa inyong miss sa inyong batch, di ba? Burag sila gina dapat burag automatic na ba nga sila partner. So ikaw nga wala kay talent, tenga pa mong kiwing, tapos di lang po bugok lugar kanang sakto lang po. Pero wala kay right nga maka. Check lugar nang mo Paris lugar ka mo crush ka sa iya no. Unfair. But tama ka. Pwede ka mo focus sa imong skills. Or what if kana po mga gitarista. Pagkanta may mo guitar. Medyo, di ba? Di ba? Edge kamay, di ba? Pagtapok-tapok tapos pag oh my God. Dahil mo grupo, na yung mga grupo, lalaki. Ba, ikaw guitar, baby. Pero ikaw, mas hindi kayo gumayo. Ikaw guitar. Kaya lili na nga. Palikbayo ka nun ba? Manapod, maragyan mo ano ka nun ba? Sa mga batay, doon rin na permiti balik-balik. It's either harana, uso pa ba? Kala. Ang harana. Or katong, ako'y sa'yo. Shout out diyan sa akong batchmate nga si Fayid Tan. Kuyaw na kay karon nga guitarist, i-follow siya sa Facebook sa kuan niya. Kuyaw kay pero sa panahon na mo high school pa mi. Dito din mi magpadoding dol sa may kanang bang mga lockers ba? Mga lockers ayan na. Di ba? Tapos diyan man mga itong mga chicks kanta-kanta lang yun. Ang gitara dayon wala na.
guhapo na rin kay kadiha. Pero nagyapoy kuan kay nagyapoy mga tao nga maayo mo gitar. Ako nako sa level po niya, di po ko nang banga na pagyan mo gitar. Pero nagitoy kuan. Nagitoy ka ng kawan na mo or schoolmate na mo nga. Simple na siya mo gitar pero the way siya mo strum or mo kan siyang kamot bag. Makabugtog grip lagi. Ano ba murag maayo gyud siya. I don't lang kaya simple yung kanta no. Kasi ako makabalo mo ko pero the way siya mo strum, the way siya mo sa easy ra kayo. ano murag simple na kasi abo. Maglisod, maglayo. So another 1 million points. Pogi points gid siya. Anong ginawa ni Elvis? Uy. Sa imong kwan? Uy, ginoko. Ginubong na nako si Elvis. Sorry. Sam, balik na kang Sam na pangalan. Unsay imong gibuhat pampadugang pogi points dati? Talented gid ko. Gasayo ka? Sayaw. Yes. I sing and I dance. Wow! ASAP. Yeah. Then, gid ko participative ko sa mga extracurricular activities. Kumusayo ikaw ang tunga? Ana. Yeah. Actually, ako pa train. Wow! Ako choreographer. Actually. Iyo tanan. Sa mga classroom. Yes. Mo din nakauyab gyud di ay. Huy, hala. Huy. Actually. Mo di ay ang kaway. So kung dana gyud ka artistahon day ka sa inyo. Hindi, ambot lang. So mo-host pag yun sa una. Hoy, karon naman ko nag-host. Ako sad karon naman ko nag-host. Dili gid ako kaya gid mo public speaking public. Sa una no. Miski ako sa college wala mo. Sayaw gid. Ang nalagid sa ko mind sayaw lagi ko. Karon ra man ko na nababaw na. High school ko kay nag-host ka. Dili ko host ka ng syempre sa nag-YFC manggug ko. Oh, yeah. Syempre leader po then. Syempre na yung mga ko mag-talk, kanang preach something pero so na-learn mo nga how to speak in public. Nakatry jud ko nga magatubang ko sa salamin mag-practice ko pero in the long run pagod na college magnawala siya karon so, magnawala po siya sa ko. Feeling na ako no kung nisulod pa ko as early sa ingana mas gahi siguro ko karon bay. Mas kulba na siguro ko karon. Kaya ako naman rin naman giko na narbaho naman ko kaya pa ko nakabalo ana. Na mag-joke-joke ko yeah, tama. Talk mag-joke-joke na makatay. Nakatry ko ano. Di ko kabalo bay sa high school kung effective ba ang komedyante nga mahimo ming attractive. Kaya naman kumingon nga ang mga komedyante daw is attractive to girls. Pero feeling na ako kay sa later na ako medyo old na. Pero kung high school ka, komedyante ka, lahi mo nang image sa kanang komedyante ka nang singot kayo. Kanabang gara kayo ka. Taon gignaw mo. Di ba kinang ko sila nga like taraw daw mga dolphy, mga komedyante daga sa. Pero feeling na ako diri na dapit sa kanang mga nanaka sa oldies na ka. Pwede sa college. Kay di man na akong gikuha akong misis na kiliti akong pakatawa. Pwede limang gyapon na magkimo siya crush nga mas mistiso pa na ako dito. Pero I think sa older na napagmuyong ka o ka ng komedyante. So kung high school pa lang ka, ayaw lang sa more look sila, popularity mo na ilaha. Yeah. So papilove ba yun? Ang criteria for judging yun when napaka sa high school. Di pag yun mga 80% ang naong correct. Personality. Na siya. Tapos magkadugay sa bulsa na dayon. Actually. Tinan magyapon na. I mean, dili man funny mo siya ka na nga bae kay kwartare ang giapas. Dili man ka pwede mo yun ana. Because at the end of the day, di man sa kumayong mo judge sa iya nga awa man ay gugma bay kay kwartara man ha. Dili mo ka makasulti ana kay as you grow old also, dili naman ni puro naman lang ni physical ang correct. Ang mga dagway-dagway makita naman nimo mga worst na mga dagway nato nakatulog naglaway ana naman. Tapos ang practicality naman good in life labi na kung adulting na ka labi na ikaw na mo palit sa mga imo mga palalito ikaw na mo palit sa diyan nimo ma-realize oh my god. Tama day ba? That's why kung ikaw dili successful imong love life sa high school or college kay maybe you're not that good looking. Pasaylo kami sa word at direct real talk lang ni ba? Just be na lang yun nga mahimo kang successful. Make sure nga nakay-kwarta. Nakay-kwarta. Yeah, ako mura po na ako ba. Siguraduhan lang nga nakay-kwarta pangitag ko and I'm sure mo na din ang next lagi din nimo nga pwede buhaton. Stepping stone nimo kwarta. Yeah, kay at the end of the day padulong din sa forever di aramang yun. Correct. Di gini mo na makuha ng gugma
practically speaking, pag abot na sa mga bayro nun sa tubig o kuryente. Correct. Wala gyud lane nga 50% discount sa katong mga in love kaayo. Correct. Wala gyud ana. Correct. Wala gyud ana. Correct. Pareha kita tanan. Wala gyud giingon nga naay VIP seats Correct. for those who are in love, Ana. katong walay gugma, Oo. diri lang mo sa likod. Wala gyud nga ana. Mm-mm. Dali ano mo ma-realize na mugwapo naman sa ka nga makita nga ang lalaki is a good provider na dayon. Exactly. And the same way lang gyapon, do nana lang ta nga lalaki yun. But that's why also attractive na po ng mga mamasang. Kaya maka-provide naman po sila, makabayad man sila, makapalit sila phone, iPhone, suguban pa. So muna din dia. So be sure lang, so kung kamo kasagar mga engineers, lawyers, doctors, tarungan lang yun na din if kaya na dagko ng sweldo, I tell you, kamo na sa'yo makapamili. Correct. Kaya lang po, mula sa nakong unahuna, that's why napoy uban na makuratan madato, mahimong cheater sa family. Oh. Why? Because katong panahon nga wa pa sila kwarta, di man nila makuha tong mga chicks nga mga gwapa kayo. Kaya ito lagi kay walang-wala, di sa gagwapo. Nung nagbiglaan kang nadato, so ikaw karon lalaki, nanay nang dugol sa imo nga mga chicks, mga model, Kana. mga Marlboro Pa, girls. kana. Pak, di ba? Sir, ana, no? Daga man na stories niya, di lang ko magsaba sa mga bangko ba mga bank tellers. Di kasagara, majority na iban mga bank tellers ng mga gwapa, ma-in love sa kanang mga medyo idaran nga dato, kaya kabalo man sila pila gina-deposit, kwartahan yun yun. Tapos mo na akong sa ako pang giingon, mo nang uban mag-cheat na po nung kinabaguhan, makuratan ba? Correct. So, di man gyud ko gaba, di man gyud ko gapansinon sa mga chicks ba, karon lugar. Correct. Ay, Oo. sir. Gwapo na gid kaayo siya sa Oh, banda na sir, sa mga ay, chicks. ay, Correct. sir. Hi, Pila sir. mo i-deposit ko. Ana. Sir, sir. Correct. Sir, banta sir, nami ka ng concert, team building siya. Diyan na nagsugod sa team building. Uy! Familiar. Sir, gawa ka ng concert ka ng bago yung pick up, sir. Ana. Kuy. Lami mo, joyride, anak, sir. Yan, na dayon magsugod ang tanan. Mo nang makuratan ba, because in fairness po, nasagoy mga kaila before. Ito pagsugod ako DJ, tanato, kani sila nga mga grupo, kay magpupoy pagsugod silang negosyo. Okay, babay, kaya na friends man mo ilang mga wife. Nung nagkasugod, nagkasinso na. That din mo surod ba yung mga pamay ba? Correct. Kaya mo lagi, nakuratan ba? Uy, mapansin na sa mga chicks na mga gwapa, mayana, nakuratan. O di, ang ending ko sa broken family, kung wala na napasaylo. O nagyo ko'y nakailan, akong kami nga, wala nagyo sila karon. Nakuan gyud tungod lang ato, anak po. So, mo sanay problema dahil niya. Oo lagi. So, di na lang tamang padato, ay, si pamili lang ito pagka-pobre, ay, balag tinapa lang yaw. But, again, to wrap up these things, ladies and gentlemen, normal nga sometimes, if ever ka mo nagtanong nga, di gyud ko gwapo dilin. So, muna to ang una na to. Una, dawatong kamaturong, kung di gyud ta mistiso, Correct. kung medyo kan ng ilong, kung kaya na kwarta nga pagpainan sa inyong ilong, bahala mo da kung muna yung makabutang sa inyong confidence. Sometimes, man God, it's ikaw gyud mismo ang believer sa mga galingon. So, kung mo yung nakoy skills, nakoy focus ka diya para you would be confident. Be yourself kung sa imong gusto buhaton nga ikaw mismo kay bisa pag naibutang nga mo ipamugo sa imong nga muning buhaton but ikaw dili ka confident. So it's still useless nga pangit gyapon na ikaw gyud gyapon na you could lie to others again but you cannot lie to yourself. Nana ra gyud tirada. So be confident tapos pangita focus sa imong skills and talents therefore then if ever be sure na at least naman lang mo asenso po imong life kanang mahimo kang good provider. Kana. Dili mo sa siyong na milyones din sila but at least ba good provider ka, maka-provide ka, makahatag ka. Bisa lang kung helicopter lang di mo mahatag mo yan ginagmay lang. Yati ba sa Sa mga talagon mga barko, mga yate, mga talagon na mga simple gifts lang go. Okay naman na siya. Wow. Sa pinaka the best nga ihatag sa imo nga maka-enjoy ka. Oh my God. Anak gidayon. Material? Oh, material. If ever right now, kung na mo hatag sa imo maka-enjoy, gay ko Ano ba? sa kay pwede hatag sa imo Jewelries kay para maprinda uy. Please lang. Gana kay jewelries. Actually. Kung tagang kag alahas, Ana. pak laga pak. Yon. Alam mo na ang susunod. So yeah, ako
ako happy ko sa akong mga kids na nga okay naman. Mo ta mi, unsay reaction nimo to pagka nabay nagingon gid. Na sa to. Oh na, ako nang ginawang asawa, gisinggitan lay ko. I mean, imong mga kids ba? Sa akong kids wala na. Okay. In fairness to them, nagingon. dilis ako before. That's why dili ko gusto. In fairness naman, ang iyang mga ang firmirong class na akong bugoy nga medyo wala daw, bara gina-deadman lang daw siya. Di sa kabalog yes or no or ba. Pero in fairness, ang isa katong bara nag-change man siya og crush. Medyo MU sila ron. Medyo okay. Pero ang twist ani, ang first crush medyo ni action na puno. Balik. Mas closer na daw sila, mas storya na daw sila. Mo ba? Di na kita makichismis. Point between two lovers. May galing dili ka paminaw kung anak ani, shout out to Raver dyan. Vice versa. Anyway, so mora to. Advice ninyo, last na lang, advice ninyo sa those people nga anak yapon, walay self-confidence sa kaugalingon. So, kung bata pa? Oo, kung bata pa. Hulat lang mo ko, wapa na lagi mo. Pagkapot niya kasi makatrabaho mo, maka-afford yung mga... Kung pangit ka sa una, tapos mo gwapa na kakaroon. Bitaw, no? Gid na sa puberty, gid na siya. Kadamang gid ang changes, mango. Part na sa pagkabata. Part gid na siya nga, mangagi sa gid mo nga apikihon sa yun mo. Oo. Dili gid ihatag sa inyo ang kaayahay diritso. So, dawat-dawat sa yun ta diri. Oo. Ate na niyo muna ko mo. Importante, ako rin yung advice mo to, dapat masigita kaligo, no? Kailangan mo po niyong pangit pa, tabo pa tag ilok. Pero Labad na kayo mo sa ulo. Pero mo nang kuan, pinaka-simple lang imong buhaton. Maligo lang yun ka. Actually. Di naman na mag-start man good. Discipline sa imuhang self. Sa mo nang doon na anting reunion nga season, December. So katong mga gwapa sa una nga napangit karon, what happened? Sa katong mga pangit sa una tapos ni gwapa karon, congratulations. Pero katong uban nga maintain lang, pangit sa una karon, pangit lang gihapon. At least. Padayon, ilahos. Daghang salamat. Kauban pagyapon ng gwapa, sexy, hamis og pamanit pero walay love life, si Sam Paino. Daghang salamat. Og syempre si Juanito sa Juan Photo. Medyo busy po. O syempre ito po si Consiel Bernie Bitok. See you sa mong next episode. Singan mo tayo. Love you all. Bye! Bye!